kaluyana ang inulunsun. Tungod sa imong gugmaga, walay sugod. Ang mga utang ug ang kalapasan, hintang papasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang conversion sa mga makasasala ngadto sa Ginoo aron makabot nato ang tinuod nga kaluwasan, lawas ug kalag. Iampo po nato ang atong mga benefactors and donors nga siging suporta nato dinhi pinaagi sa pagpamalit og mga slots para sa atong project nga ihatag sa Ginoo kanila ang way sukod nga panalangin ilabi na sa ilang mga gikinahanglan karon nga mga grasya. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa pinaagi sa paghinumdom o paghinulusol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo kaluy ikanunay paglimpyo o pagpanalipod ang imong simbahan o kay kun wala ikaw dili man kami maluwas itugot nga kanunay ikaw ang magdumala kanamo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak mabuhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. May komandante sa kasundaluhan sa Syria nga si Naaman. Bantugan siya o gitamod pag-ayo sa hari. Pinaagi kaniya, gihimo sa Ginoo nga madaugon ang Syria. Isog siya apan sanlahon. Ang mga taga-Syria sa usa nila kapagsulong sa Israel, nakabihag og usa ka dalagita ug nagalagad siya sa asawa ni Naaman. Miingon siya sa asawa ni Naaman, maayo unta nga makaadto ang akong agalon sa propeta nga atoa sa Samaria aron ayuhon siya sa iyang sanla. Busa si Naaman miadto sa hari sa Syria o gisuginlan niya ang hari bahin sa gisulti sa dalagita nga taga-Israel. Ug miingon ang hari sa Syria, atoa ang hari sa Israel o padadaan ko ikaw og sulat alang kaniya. Busa miadto siya dala ang 3,000 kabuok salapi, 6,000 kabuok bulawan, ug napulo ka espesyal nga mga biste. Gidala usab niya ang sulat ngadto sa hari sa Israel. Mao kini ang sulat. Kining sulata nagpahibalo kanimo nga gipadala ko kanimo ang akong alagad nga si Naaman ug hangyuon ko ikaw pag-ayo sa iyang sanla.
Sa dihang nabasa sa hari sa Israel ang sulat, gigisi niya ang iyang bisti og miingon siya, Dios ba ako nga may gahom sa pagpatay o pagbuhi, nga gisugo man ako niining tawhana sa pag-ayo sa usa ka sanlahon? Nangita lamang siya kapasikaran aron pagpakig-away kanako. Apan sa pagkabalita ni Propeta Eliseo, nga gigisi sa hari sa Israel ang iyang bisti, gipasuguan niya ang hari o giingnan, nganong gigisi mo man ang imong bisti? Paria kanako ang sanlahon, aron siya masayod nga may propeta dinhi sa Israel. Busa miadto si Naaman uban sa iyang mga kabayo ug mga karwahe, ug mihunong siya diha sa pultahan sa balay ni Eliseo. Og si Eliseo nagsugog tao ngadto kang Naaman aron pagingon, lakaw ngadto sa suba sa Hordan ug tunlob makapito ug mamaayo ka. Apan nasuko si Naaman ug milakaw nga nagbagutbot. Siya mingon, gipakaingon ko ug moari siya kanako sa gawas ug sangpito niya ang ngalan sa Ginoo nga iyang Dios ug iwarawara niya ang iyang kamot sa ibabaw sa sanla ug ayuhon niya ako. Dili ba ang mga suba sa Damasco nga mao ang Abana o Farfar mas maayo pa kaysa mga suba sa Israel? Dili ko gusto nga adto ako maligo sa Hordan. Busa milakaw siya nga naglago. Apan miduol kaniya ang iyang mga sulugoon ug miingon, Sir, nganong dili man nimo tumanon ang gisugo sa propeta aron ka mamaayo sa imong sakit? Busa miadto si Naaman sa suba sa Hordan, ug mitunlob siya makapito, sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios, ug nahiuli ang iyang pamanit sama sa panit sa usa ka bata. Unya si Naaman ug ang iyang mga kauban mibalik ngadto sa propeta sa Dios ug miingon, karon nasayod na ako nga walay laing Dios sa Israel, Dios sa tibuok kalibutan, gawa sa Dios sa Israel. Busa dawata kining gasa ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kalagiuhaw sa buhi nga Dios, anus aman ako makaatubang kaniya. Ang akong kalagiuhaw sa buhi nga Dios, anus aman ako makaatubang kaniya. Sa mga ang lagsaw nangandoy sa nagadagan nga mga tubig, sa ingon ng akong kalag nangandoy kanimo o Dios. Ang akong kalag giuhaw sa Dios, ang buhi nga Dios. Anus aman ako muadto ug musudong sa naong sa Dios. Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios. Anus aman ako makaatubang kaniya. Ipadala ang imong kahayag ug imong kamakanunayon. Magtultul sila kanako sa unahan, ug magdala kanako ngadto sa imong balaan nga bukid.
sa dapit nga imong puloy anan. Ang akong kalag giwaw sa buhi nga Dios. Anos aman ako makaatubang kaniya. Unya moadto ako sa altar sa Dios. Ang Dios sa akong kalipay ug kasadya. Unya magpasalamat ako kanimo diha sa alpa. O Dios, akong Dios. Ang akong kalag giwaw sa buhi nga Dios. Anos aman ako makaatubang kaniya. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa mong pagtuon, sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa dihang nahiabot na si Jesus sa Nazaret, miingon siya sa mga tao sa sinaguga, apan sultihan ko kamo niini. Ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod nga daghang mga byuda didto sa Israel sa panahon ni Elias. Sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Saripta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo, gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinaguga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod o gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan og mi pahilayo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pagsulti ni Jesus na ang propeta dili gyud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod, unya sa uban gani ani nga version sa gospel, dili dawaton sa iyang kaugalingong panimalay, murag masinati gid na natong tanan kon magsangyaw tas pulong sa Ginoo or buhat sa Ginoo, unya mo sikata ngadtos mga tao nga lain kanabang panagsara ka kita nato. Siguro gyud nga dunay dakong kalainan ang pagtratar nato sa atong mga
kanang kuyog sa balay, plus nako kuyog din is parokya. Kay bisan asa kong parokyahan mo adto kanang layo, pinikturay dayon inig humagmisa. Usahay pa mura pag mo aksyog stampede mo ng kung ano na lang, tawag na lang pulis haron mapalayo sa crowd kay mag-ilog yung pa-picture. Pero dinhi sa atong parokya na di naman gani managad. Di na managad oy kanang mura lagwa. Ana. Na ako'y duha ka napamalandungan ani. Kay naaman sa membro sa atong panimalay nga maunongon kayo na sa mga tao dinhi nga maunongon sad kayo, maogy mo silbi. Dili man kadtong nagpa-picture mao'y makahibaw sa atong problema. Di ba? Ang naamas duol katong gapa-picture sige ra man tog picture human nato wa naman. Pero ang naas duol nato naa say mga tao nga muunong kana bang makig damayay gud ba kung unsay mahitabo. Dili sad katong gapa-picture, dili sad katong gasigi og kunuhay gukod-gukod kay mga wa raman to sila. Pero ang pinaka-importante dinhi para nako, para sa usa ka magsasangyaw sama ni Kristo nga dili unta ta mag-agad nga daygon tag maayo, dawaton ta aron madasig sa pagsangyaw or madasig sa pagbuhat og maayo. Pras ninyo ba mga ginikanan pananglitan, kanang inyong mga anak di man ginamuday kay ninyo, tagsara kayong anak muday sa ginikanan. Kusog na sila muday og mga artista, mga celebrities. Pero ninyo, sana muday magdaig-daig lang na kung doon na pangayoon. Kibaw na kadaan kung magsige na ginagdaig-daig nimo, magsige yung gwapa lagi ka gwapo lagi ka pa. Ana, doon na gasunod. Gay tabi. Tabi, ana. Amo na sagad. Pero ayaw na himo ang rason mga ginikanan nga inyong silutan ang inyong anak tungod kay mas daig nila ang laing tao kay kaninyo. Padayon pagbuhat og maayo ngadto sa inyong mga anak. Ako nasugod ko ka breadwinner sa among pamilya pagka-paralyzed ni Papa. Mga September ba to? Sa to basta tunga-tunga sa 1989. Pagka-stroke ni Papa. Hangtod karon ako gyud mo breadwinner sa among pamilya. Hangtod diha nako sa seminaryo, dili tingali financial, ana gyung mga decision making, ana nasakit si mama, nasakit akong manghod, na ospital dagko kay mga bayronon akong maguwang, nasakit ari gyud hanok nako tanan. Ana. Pero naa sa diha sa akong pamilya ang kanang bugnaw kaayo ang akong paminawa, murag bugnaw kay sila, dili init ang ilang pagdawat sa akong pagkamagsasangyaw. Bahala na mga suko mo diyang pamilyaham. Kay di man jud ko kadungog sa akong mga sakop sa pamilya or mga akong banay. Nga na bang among mga kabanayan ba nga suod gyud nako. Mga ubod, mga tabornal, nga muhangyo nako nga mag-counseling or magpa-recollection. Pero sila paspas kay muhangyo sa mga bayrono nila. Murag ang akong kolekta, murag mahurot-hurot ko dito dayog suporta, kusog kay mangayog para sa ilang kaayuhan, kwarta, uban pa diha. Pero mangayo nga, pader tambagi ko ani, maayo baning magpuyo-puyo mi, maayo baning magsugal mi, maayo baning maghubog-hubog mi, maayo baning nga nanagbuwag na mi. Wa! Pero ang kusog kay dinhi nga kanang schedule murag hapit dili mahurot. Kanang mga laing tao nga wa pa gani ko kaila, maghilak pangdaan, pader tabangi taon ko pader. Ana.
Na siya. Aparagon ninyo, kusog kayo mo dining musimbang. Nagsige din mo hangyo, pader, magpa-counseling ko. Wow, eh. Ningora mo, maurag yapon. Anad naman tagpaminaw na niya. Pero rason ba na nga tungod kay bugnaw kaayo ang pagtratar sa akong pamilya about sa akong pagkamagsasangyaw, muhunong kog sangyaw, muhunong kog higugma nila, dili. Padayon gyud. Mo na si Kristo ni padayon siya. Sangko gyud pagkamatay. Gipatay gyud. Akan ay maghuwat lang sa kog patyon ko. Ana naman gani ni hulga nako nga patyon ko. Kay interesado kay siya sa akong kolekta kaysa akong gisangyaw. Mga almost 1 month nakadawat kog text, sunod-sunod yun purting daghanang text message na Father, isaad nako na within 24 hours or karong adlaw patyon tagyod ka kay ikay hinungdan nga namatay ang akong anak. Ang iyang word, namatay ang akong anak, ikay hinungdan. Patyon tagyod ka. Nagkakuan ko ning atong mga staff din kanang murag Domingo man to, mga almost mga 3 Sundays naman tingaling nilabay. Kagubot ko ni sila. Ato, daghan na ka isla diha kay namas text message. Patyon tagyod ka kay imong ikay hinungdan nga namatay akong anak. Pero wa ko kahibaw nga nung ako'y hinungdan, wa man ko'y batang gipatay. Nako ay sagdi ilan na ko ana siya. Ngita lang nagdisturbuhon lang ta ana. Wa man gito madayon og patay, naabot man ta karon. Gahapon na itawag, nya di man ko tigtubag og tawag kay kana ganing gadali man ko. Text ray akong tubagon. Pero ambot nga nung natintal kog tubag, murag na jud ingon ako tubag ga. Di akong gitubag. Ingon day sa pader, murag naghilak bababay. Pader, mga ita kog pasaylo nimo. Nako nga naman, ako tong bana ang nag-text nimo kadtong niaging mga adlaw. Pero dugay-dugay na gud nga gihulga kang patyon. Ako tong bana pader kay tungod man gud sa among anak. Kay ang among anak pader naaros ospital kay nakakaon ko og uk-uk. Nya nangitlog ang uk-uk dito sa tutunlan tingal dito bata or tiyan batos bata. Anang inana ba? Ingin gahilak pa gyud. Nako, unsa man na siya? Ingin siya nga ang doktor lagi pader kay kana ganing ingon nga naipalitong tambal para mapagawas ning mga itlog sa uk-uk. Kamong mga medical people, pwede ba na ang uk-uk musod sa bata nga 2-month-old, 2 ka buwan ang bata, musod na ang uk-uk niya mangitlog dito sa lawom, di mamatay. Yan ko, imposible ha sa anak. Nako, sige lang anak ko. Yan siya pader, di amang gani ang doktor, di akong giistorya. Doktor, pader, ako ang doktor sa bata. Pero wak sulti kisay nga sa bata. Mo tong giistorya ko niya. Mo lagi pader, naipaliton ng tambal. Ako raman tayo mo libre ani, pero galisod sa ko pader. Kaya di arago ko diris ko. Wapok hibaw asa sila. Ang ako na hinumduman, Santander man to yung isulti. Niya, nako niya, unsa may mahimo na to na dok? Siya, paliton lagi ning tambal pader. Nako, sige. Kay gadali naman ko, kay padong nako magmisa, nako, diri lang ka sa akong sekretary, kamo na'y mag-arrange, kamo na'y mag-istorya, kay og unsa gani, makatabang ta. Ala, pinaspasay, sige ng text, sige tawag, sila sa srimi, sige sa atiman. Ang tod yun nga, na abot yung punto nga, ang kwarta ko nung kinahanglan nila, mga di mo minus sa 5,000 kay ang tambal ko no tag 4,000 kapin nya nahibaw-an nila nga di ato gong i-post, nahibaw-an nila nga ang gisulti na ako no sila sa tong ospitalas Davao naman sa SPMC man sa to'y address ng SPMC kana Southern Philippines Medical Center
Nya mo na inaong subata nga gi padala sa messenger. Imo na to, na-convince na tagjutay. Nako tawagi dito sa SPMC o kanang tuwa bagyo na admit na pag amot ni tawag ba to sila pero ni inform sa to siya asa mamong room sa SPMC ningon awa man mi dito kay pagpa-check up namo gipa-refer man mi sa usa ka doktor so di amis clinic so naas clinic sa doktor ana nya kinahanglan na jud kuno kay tabangon gyud ayon. Ang nagtawag nako ang inahan nganlan og Melissa Javier. Melissa ba? Nay. Muna iyang naong. Melissa Javier. Nakaron niabot yung panahon nga nipada siya og GCash number. Asa tong GCash number sa katong atong ipadadaan. Na sila communication. Kana nga number sa GCash angan anak niyang katungan anak niya si sato ay San Joy H mo na iyang number niya ang number sa nag-text mo nang nasbabaw si Melissa Javier niya karon napadana na to na send na kay dali lagi gyud pagka send na dito ning tawag na pod nga re sa tong sekretary ni Remy nga dili di ay tambal ang gikinahanglan kay di na madag tambal operahan nya mangayo sila og additional amount bisan na lang kuno moabot og 10,000 so kuwangag 4,000 ang 6,000 nya karon kay sige naman yung tawag kay papunan kay emergency kuno ospital ngano man ang na emergency nga operahan naa man nas clinic nya og operahan moagi pa man mga laboratory nagduda nako ayaw na nagtubaga daghan kayong tawag daghan kayong text nadugay ni balik na sad ang hulga ingon na sad unsay dangatan sa tuyong mga text diya Ma'am Remy ana ay gibutang niya sana wa kuno siya laing mabasol ang Ginoo tinarong man ning among pagpangayo ana sana basahalan na ninyo basta ang ending diha ako pay gibasol ngano kunong gilimitahan ako ang pagtabang ang inyo ding pagtabang na ada limitasyon nya doon na pa na text nga wa nato di mabutang kung unsay mahitabo sa bata patyon tagyod ka father or ang akong bana nis nanganti gyud nga patyon gyud niya sa Padersiano kon unsay dangatan sa among anak kay siya ang among mabasol nganong namatay among anak ana ba ngano man kining mga tawhana kung tinuod man kung tinuod lang ba ibutang na to tinuod gina interesado ra sila sa kwartas pare nga nakolekta in taon gikan ninyo sama sad sa akong pipila ka mga membro sa akong banay o sa ako ganing pamilya nga mas interesados ra sila sa kwarta nga akong nadawat nga para sa simbahan pero di sila interesado nga maminaw og mamalandong sa akong giwali sayo na gana ang pare imong ingnon nga patyon ti ka kung di nini mo punan ang kwarta sa to pa interesado ra sa kwarta sa mapahimuslan pero dili interesado unsay gitudlo unsay gisangyaw sa pare og sa propeta motos naaman interesado ra mas naaman sa iyang kaugalingon pag ingon ni Eliseo tuslo dito suba ingon dayos naman kabati na yung suba diha anha kong tuslod di ko ang akong gusto mo gawas ka diha sa balay imo kong pandungas imong kamot imo kong hurim-huriman nya mawa dayon ang akong kaning sanla ano ba murag bilakro ba nga wa na koy effort niya niingon dayto ang iyang sundaw sir ni naman ta din hiporti manglayuas atong gibaktas
unsa kang musunod na lang ka kas gisulti anang propeta, follow the words. Kanabang sunda ang iyang gisulti, ayaw tong iyang gahom. Ana? Ani sunod sinaaman, murag napugos ba? Sige titong sinaaman, pisti biyani, animal biyani, Ana, sige tingin sa sigana, reluctantly, nituslod siya kapito. Iyang gisunod, gipugos niya iyang kaugalingon nga musunod, dili mangayo lang, musunod. Ug kung sa'y resulta, naayo siya. Naayo siya. Kay nisunod man. So ang Ginoo nato, in relasyon nato, ang importante musunod ta. Dili lang kay mangayo. Ang pagsunod mo na ingos Kristo, daghan man din sa lahon, way naayo kay nga naman sige ra magpangayo, wa man musunod. Daghan mang mga biyudang galisod og kaon panahon ni propeta sa to. Elias, pero way naayo, way giadto ni Elias. Nga naman, igo ra mang mangayo, di man musunod. Una, sa akong naobserbahan, sa akong mga kabanay, kanang magsigilag pangayo nako, nag-anam gyud kaot-ot ang kinabuhi. Nasudlag mga bisyo, nasudlan, wa nagilami ba? Wa sila gikahatag nga maayos katilingban. Pero sa akong mga igagaw, sa akong membros pamilya, akong mga igsuon, mga pag-umangkon nga dili lang mangayo, mualagad nako, maminaw nako, isip pari ba? Ninindot sa dangilang kinabuhi. Muna maluoy ko sa akong mga suod sa pamilya or suod sa akong banay nga magsigil ag pangayo nga nag-anam na noog kaot-ot ang kinabuhi. Kita kung magsigil ang tagpangayo sa Ginoo, maot-ot atong kinabuhi. Naka ni sila, sinan ka, ang pari nga nihatag nag 6,000, munas ginhawa magay natong dupa-dupa ana din may magmakakuha dita ng 6,000. Ang ato lang ang pagtabang lang yun ba? Mao pa hinoy ingnon nga kundi ni mo punan patio tikag mamatay ni akong anak. Unsang klasiha sa pagka online parishioner pagina. Nala kamong naas taga Davao, i-check ko no ninyo diha anang sana SPMC ug naa ba dihay ni pa-enroll nga or nagpa-check up nga ang mama ginganlan og Melissa Javier or naabay Javier diha nga kuan nya asa na nga clinic gi-refer nya kanang naang mga detective kamao mo search anang mga GCash tingali kay nag-enroll man na diha sa GCash kanang kuan kanang numero ha i-check na ninyo si Aisan ana sa dingan na Aisan Joy kanang nambira 0951-188-5644 kinsa gitinuod tag iyag asang address ana dak para guna ninyo kita pa'y pulgaon diring patyon inana ba kuan kaayo no ang mga tao ba muni gitawag sila mga scammer nya bag-o ning style sa scammer haguan gyud og blackmail ang tao nga gusto ni gitawag ni sila sa dog terorista small scale of terrorism kada bang ignon ang mga dagkong kompanya na nakoy bumbang gibutang diha sa inyong tindahan ug di ka mohatag aning 2 million karong hapon pabuthon ko ni hatag dayeg 2 million ano na mga terorista si Kristo wa ma-terrorize giingnan siya hunong diag tabi kay di ka mohunong patyon kanamo sige inog tabo si Kristo patay noon so andami na lang ko ninyo daag lungon siguro kay basig og mga few days from now naabay pareha itong kang gobernador digamo ba nga mukalit lagso diha niya magdag armalite niya rakrakan dayon niya tuwa man ko sa opisina galingkod maunag kamatay ang mga sekretary na mao man to hitabo ang mga 4 piece in town nga nang hatag kinana moy unang nangamatay ingon ana man ang kabangis sa kalibutan pero dili na lang ta diha mahadlok importante gamiton tas Ginoo pagsangyaw sa maing balita mo na nga unsa toy giingon sa atong salmo ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios
kanus ako makaatubang kanimo. Sige, saari ko ninyong patyon, dugay na raba kong giuhaw sa buhi nga Dios. Adto day ko sa langit, kadindot ana, di ba? Kamu din mabilin mo, kamu itiwas anang kumbinto. Kamu sa mga online parishioners, mamatay gani ko ugma, kay naay mo pusil na ko dire, palihog lang hangyo na ko para malangit mo, hutda gid tawag palit ang remaining slots. Bitaw, ang kaning tanang slots nga gibaligya karon aman tay slot nga SBF DAG. Ang atong halin aning atong SBF DAG tag 500 ra man niabot na gahapon og 8,681 ka slots. Pakpak. Ang kasog mamatay ko karong gabi naapay 67,319 ka slots. So hutda in taon nigpalit para di na maproblema ang gasunod na kumpare dinhi unsaon pagtiwas ng kumbinto kay mao man ni ang budget para sa kumbinto nya. Nasa tay bagong slot para ni sa atong pista dinhi katong GPHJ God's Protection, Healing and Joy nga slot tag 100 ra man na atay 45,000 nga gibaligya sugod gahapon nya nahalinan sa tagahapon og 274 slots. Pakpak ana tay halin nya napa man 44,726 halahot dan ninyog palit kon itumba ko karong gabi kay ako adto na ko sa langit maglantaw-lantaw lang ko ninyo dinhi ambot kag di ba ka sa ko maimpierno no pero murag basin pag malangit ko nana ngaigsoon dinhis kalibutan sa tinud-anay kining katagilungsod pasabot ani ni Kristo ang taga-kalibutan dili mudawat sa Ginoo nianhi ang Ginoo sa kalibutan sa iyang katawhan apan gipatay siya sa iyang kaugalingong katawhan dinhis kalibutan muna kanang nahigugmas kalibutan nahigugma anang kwarta kaning mga bisyo kaning mga bahandi gahom aning kalibutana mupatay gina sila nya kita nga nangandoy sa kaluwasan sa kalag og sa pagsud sa langit di kita mahadlok patyon aning kalibutana kay agianan ramani dili maninato lungsod kung dili agianan padong sa atong lungsod nga mao ang bag-ong langit o bag-ong yuta no na ay kun ninyo hadlok-hadloka anang patyon tika okay ra gyud anytime kadawat pa mog 6,000 kamo pay manghulga. Sige manindog na ta mga patyon nun mga igsuon si Jesus gisalikway sa iyang kaugalingong katawhan kita nga nagtuo kaniya og midawat kaniya malaumon nga mudangop sa panginahanglan og moingon Ginoo kaluy kami Ginoo kaluy kami nga ang mga pangulo sa simbahan madasigong magsangyaw sa pulong sa Dios ug magpuyo niini uban ang hugot nga pagtuo magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga ang mga Kristohanong ginikanan maligon nga mosunod kang Kristo nga mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga ang atong pagpenitensya ning panahon sa Kwaresma maghimo kanato nga mas abli alang sa makaluluwas nga gugma sa Dios magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga ang mga masakiton nga naglisod sa pagpuyo makakita sa presensya sa Dios pinaagi sa pagatiman ug sa pagtagad sa ilang kauban sa pamilya magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Nga ang mga nangamatay, makig-uban na sa Dios o makatagamtam sa walay katapusang kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Makagagahong amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nga gituboy namo diha sa mapaubsanon ug mahigugmaong kasing-kasing, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, himua alang kanamo nga sakramento makaluwas kining ubos nga gasa nga among gihalad kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Hamon nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Matu
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay inuman ang kingharian, ang kahukugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Unsa ngalan kamu magkapundot, naiusa sa pag-igugma, nagabuhat kamu sa akong gisugod, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban. Dadang akong kalinaw, albilin kung gasa, dadang kanagsama sa tanang katawan. Magampo kita. Ginoo, maglimpyo ug maghiusa unta kanamo
ang pagkalawat sa imong sakramento, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga gahom. Apan kining maong gahom, dili ni dawaton sa kalibutan. Apan ang tinuod nga gahom, mao gayod ang pagpangandoy sa kaluwasan sa kalag, dili kaluwasan sa lawas. Muna nga kung patyon ta, okay ra. Pero makasa ta, aka na, di na okay. So salamat sa mga mi hatag sa ila dinhing Diyos nun nga pagtabang ang namalit og slots, no? Ang atong update sa SBF DAG nga slots 8,681 atong halin as of yesterday, na apay 67,319 ka mga slots nga available. Sa ato sang bag-ong special slots nga GPHJ, ang atong halin as of yesterday 274, ana apay 44,726 ka slots nga available nga tag 100 per slot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.